For today's lamon mga galas maghimutag homemade ice cream. So man itong gamito ng angel cream densada og ato batang Oreo. Nya bali duha ka nga atong himuon nato sa butangan og Cadbury nga cocoa chocolate. So let's start. Kani nga akong cream densada, chilled na ni siya for 2 days man siguro to. Di lang overnight. So nga nang iyang consistency. So atong siyang ibit karon gamit ang atong hand mixer. So ato lang siyang ibit. Ang sabak, double lang yan. Ug mo na niyang iyang size karon ang iyang kadaghanon. So ato na siyang butangan sa atong Oreo ug sa cocoa i-separate nato sa mga sudanan. So din siya pang negosyo mga higala, mga kuan ra ni siya for consumption or kaunon ra nako. Amazing! Ug mo na ni mga higala ang atong cookies and cream nga homemade ice cream. Sa tulay butangan og toppings para gwapa. Ug mo sa niya tong cocoa flavor nga ice cream, so ato siyang i-freeze or butang sa freezer for 2 to 3 hours and then ato siyang tilawan ug that's it. Mga higala, ato nang tilawan ang atong homemade ice cream, so gwapa kaayo man ang atong cookies and cream nga flavor ug ang atong Milo man ta na siya, naman tay Milo, so cocoa na lang ang atong gibutangan na siya. Og dali mga on, lami kaayo. Tan-aon pa lang lami na kaayo. Taran! Dali. Sakto lang yung katamisun. Pwede na tadi mo pa tindahan. Kaya ka muna tamhin mo. That's it. Yum yum yum.